Mga sakop sa Bureau of Fire Protection nagpahigayon og simulation exercise kuno saon sa pagtubag ug alarma ilabi na kon adunay presensya sa Makahilong Kemikal. Si Chona Carion sa report. Gipahigayon ang Chemical, Biological, Radiological, Nuclear kon CBRN simulation exercise kaganihang buntag. Ang senaryo adunay mga chemical nga makahilo nga posibleng muspil sa kadagatan ug adunay usay bomba sa dapit. Mga special train nga sakop sa Bureau of Fire Protection ang miresponde niini. Kompleto sila sa kahimanan sa pag-adto sa dapit. Unang mi-check ang mga sakop sa Explosive Ordnance Division ug ilang na-clear sa eksplosibo ang dapit. Hinuon contained ra ang makahilong kemikal. Ang maong simulation exercise giobserbahan sa mga sakop sa Defense Threat Reduction Agency sa Estados Unidos. Yun yung purpose ngayon, ma'am, ng taga-US. I-assess nila tayo, ma'am, and at the same time, evaluate yung capacity ng Bureau of Fire Protection and other interagency, how to respond sa CBRN incidents kung magkaroon tayo dito sa Cebu. Mato di Fire Senior Superintendent Gilbert Dulot, Regional Director sa Bureau of Fire Protection 7 nga kanunay gid silang magpahigayon og pagbansay-bansay aron kun aduna man gani ingon ani mga hitabo andam sila sa pagresponde. Mato ni Dulot nga natagbaw ra ang mga US observers sa ilang performance kaganiha. Readiness, we are 100% ready. Dahil meron tayong tamang gamit, meron tayong tao may training, tapos nagpapractice tayo. Ubani Marlon Malgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.